Usa ka sundalo ug duha ka miyembro sa CAFGU ang patay sa disgrasya sa New Bataan sa Davao de Oro. Karauban pa sa report ni Argil Relator. Patay ang usa ka sundalo ug duha ka miyembro sa Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU gihang nahulog sa bakilid ang gisakyang military truck sa New Bataan, Davao de Oro. Base sa report sa Police Regional Office 11, nawad-an matud pa og kontrol ang driver samtang paingon sa usa ka groundbreaking ceremony sa barangay Andap sa nasangpit nga lungsod. Sa kakusog sa impact, grabe ang pagkalumping sa military truck ug nagkabalik-balik sab ang lawas sa mga biktima hinungdan sa ilang kamatayon. Gawa sa mga nangamatay, samdan sab ang laing unumpa ka miyembro sa CAFGU. Sa Davao City, usa ka service truck sa PNP Special Action Force ang nahaybol sa MacArthur Highway, Barangay Bago Aplayan ni adtong Huwebes. Samdan ang driver nga police staff ug laing tulo pa ka mga pulis nga sakay sa maong truck. Migula sa investigasyon nga padulong sa downtown Davao ang truck giang aksidenteng natumba paingon sa road pavement tungod matud pa sa kadanlog sa dalan ug dili tupo nga semento sa highway. Daling gipatambalan sa SPMC ang mga staff kinsa nakahiagom ug minor injuries. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.